Sa nilabay, nagkasinabot ang duha ka managhigala nga ilang pangitaon ng ilang hinigugma, apan isa lamang nila ang nisulod didto sa sulod aron mamisita kang Maria. Ug sa dihang, si G.R. na lang ang nabilin sa gawas aron paabot ni Usting nga namisita kang Maria. Ug dito iyang nahibal-an nga ang mama ni Maria maod itong bayot nga ilang ginasmagan. Ug ania ang sumpay nining atong sugilanon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Hinigugma akong Maria. Akong hatag akong gugma kanimo. Hatag utanan, kalubinan, kalibutan, o ang kasagingan. Duwat na akong gugma. Gusto ko magminyo tang duha. Andam na deka. Andam na, Rebinti. Nakalit sa nun. Naadagan, Rebinti ito. Para ba sudan sa balay? Ako na'y bahala anak. Ako'y gasto tanan. Sige, alat lang dira kayo. Latan na to si mama. Oo, sige. Kaya kung uyon ba to? Asa na yung mama di ay? Apay gilak ka, kaningita to sudan lagi. Kaya sudan sa balay. Oo, sige, andam ko pabuton para nimo. Sige, alat lang dira. Maria? Hoy Maria! Anong dugay magiging mo magtawad? Mama, ikaw na na. Kisang may lakihan eh. Manig, namisita na ako. Ano yung mama ni mo? Oh, muna akong mama. Hawide Maria, hawide! Ayan ko mama. eh! Sabi, mama. Pakasdanin mo na! Hawide Sige, ha! mama. Hawide! Kadjut lang ha! Mubalik lang ko, hawide na! Kadjut lang! Hawide na! Mula ka sa ko, kaya nako'y buhaton, sugo pa kong mama na ituod. Nga no, wala to sa si mama. Isugong pugod to nga. Karon lagi ko buhaton kay Kuan. Nga na lagi. Agdan sa nato to. Bayot man to galiya di eh. Mami, madto na ko lagi kay importante gyud makasabaan ko. Nga na lagi. Agdan na to, hapit na to si mama. Ibuo na gyud, kaya lagi mo na ko. Nga no. Hawide na! Muna ko! Puigo, pagkausa ko! Ako yung ibuhat sa inyo ah! Dili! Ako katasan ako! Matutuyuan ako! Ikuyo to nimo! Masailu ako! Di bugal-bugalan pa ko nimo! Matutuyuan ako! Maria, ako sa man eh! Pagkala sila niya mama. Dili! Kani! Moni, hinungdan nga nung dugay ko ulit! Ha? Buhi ko! Sama na to ni mama. Sama na Ato rin tayo. kanong buhi! Ayaw! Mama. Dili! Gutom tayo. Buhi ko! Kato na to na eh! Pusta, mga matay sutan! Mukhaong nagtamo! Ayaw, buhi ko! Tutuyo ako niya! Dili! Dili ni! Patyon ka na mo! Patyon! Buhi ko! Ako giba sa inyo ah! Ako tutuyo ako gibati mo ganiya! Buhi ko! Muli na ko sa mga! Imong gibugal-bugalan na nga mo tribo! Puslan man! Nakadire! Amo na lang kagkanon! Kaya wala namin sudan! Maria! Pwede! Bahalag magkatutoy-tutoy! Bangagay! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Uy, napabadi mo! Diyan sila, karon balik ta sa istorya. Ug dili na nga part, pero makita na sila to kung disagin ug naunsa pagsugod sa mga wakwak. Mama, Oh, ano? siya gipatay. Maan makikuha ni bisita gyud siya nako. Live mo siya abot gyud. Para lang mamisita nako. Nang anong himbanga kang pud ka? Ini mo man ka kabangagan, di ba lapog ko. Mao ba? Sama na to pagbuyan eh. Tigugma gyud ka ni. Oh, naigugman, patay naman eh. Andam ka. Makig tigugma galing batig naong man eh. Gilakwan anong magkuan na maron nakoy kami nyuan. Pero pagipatay. Makigminyo gyud ka sa bitig naong. Ano kay gugman man siya nako good. Gugman po ko magiko kung hindi na mabuhi. Ikaw gani mo ning batig naong? Hmm. Mao ba? Sige, di na ako siya isulti pero ako na isulti. Si mama, pamagi na to ane. Abi nimo sa atong tribo.
Basta imong pa ako na yung agtang og liog. Mabuhi ka na. Sige mama. Pero Sa may piro. naay mahitabo. Sa may tabo. Di na sakto yung pangisip. Unsa man? Uyon ka? Oh, uyon gid ka. Ayun na lang ko. Mao ba? Seryoso man siya be. O sige, hala. Paaka! Paaka na! Sige, paaka! Tana, paaka! Sige! Ug didto gyud nagsugod ang istorya sa mga wakwak. Kay si Maria adunay rabis nga bugtong wala bisig kinsay makatambal ni anak. Kay miadtong itabuha si Maria iyang gipatakdan ang usa ka tawo nga maot ug gulagbay. Ug mao na gina karon ang sinugdanan sa istorya nga adunay maot nga wakwak. Mama, kung naman si mama. O di ba? Gusto man ka mabuhi ng wakwakan na? Sabayan ko mama. Ay, halay muna na! Halay muna na! Oh, karon kabalo na mo. Ug didto ngitabuha, nagkalat-kalat na gyud ang mga rabis ni Maria. Kay tibuok tribo ug ilang mga silingang mga tribo natakda na gitanan. Munang karon, bisan pag-asa ka magsuri-suri ning kalibutana, aduna joy wakwak sa tag sa kalugar. Ug tungod atong tawhanang unang natakdan ni Maria nga maot kay naong. Munang karong panahon na, daghan na kay wakwak ang maot ug naong. Ah, ang maod di ay nga na ay wakwak di ay. George, Tinuod ay gid no. tinuod gid ni wakwak di ay. Bantog na. Pantog ra nga ni wakwak. Daghan gid ay gwak-gwak maot. Sa ni wakwak ni. Tinuod gid. Naraday mo diri. Kamu karon mo Ano? Nakasunod gid ang akwak. Hala, nakasunod gid ay. Okay. Ah, dagan mo ta. Yeah. Uni, sige, anak, 1, 2, 3, action. Ay, katawa, ay, katawa. Sige, 1. Paka! Tana! Paka! Sige! Wow! What's up mga bugok? Out ko sa akong mga amigo diya sa Procuno. Shout out ko sa akong mga amigo dito sa Purok 5 then sa Rizal nga si Virgin, Jesus Arsina, si Merlin Maribao, Karen May Anggot, Marto. Shout out ko sa mga Rukita Biners da. Choy, may sling, musta na mo da. Og sa akong mga kamong kaban da sa Prince, musta mo da. Labi na sila ni Shari, ni singalan ko ba ito? Silang Yuratex, silang Rinante, og si Kwan, si Jopom. Yun, sa akong partner sa Popular dia nga si Jason na sa Tanggob. Musta na mo da pre, og yung mga kaban sila Brooklyn, si Ate Judila, si Joby og si Master og si Romil. Amping uda. Shout out ko sa taga Puntod. Shout out ko last sa 70 group. 70 bro. So, shout out ko daghang kay nagpalista re. Kita Urus post. So, shout out ko sa umangod nga si Jisa na dira sa quarantine pagdali nag-uli kay para na nami kauban bag-o. Og sa classmate sa akong asawa si John Aaron De La Cruz tol. Salamat sa pagsuporta, pagsubaybay tol. Si J Caliso, sige gayaw-yaw kay perminti na ko siya shout out. Bula lang J, bante.
O sa Oroqueta Viners day, sa Oroqueta Viners si Ariel Takugdoy, Rinald Dambo, si Expedito Maisling og yang asawa nga si Agnes og sayang anak day nga si Taloyloy. Og si Kate Bihante, Raymond Lisundra, si Albios, og si Julie Suranyog. Og dapat nilain sa moang chip dra si Gleven Roy Abugan. Roy, balik na. Sasag yung bakasyon, Roy. Si Gleven Roy, naghahanap po gani eh. Dapat eh, si Freddy Sumile, si Frelen Caburnay, si Mariel Ferrer Sumalpong, Juana o Juani Maisling, Jimbert Aplaka, Alkim Bisangre, Lailane Masayon, o sa tanang taga DS Department, sa mga taga DS dira sa Prince, what's up mga bugok, o si John Vic ate, o siya asawa nga si Christy Ann Palanas ate, o sa ilang anak nga si Monica Jane ate, o silang umaabot nga anak. Buros naman good pod. Congrats day. Congrats sir. Sir, congrats. Og si Chloe Hinuktan, Kurt Jurgan Pagirigan, og si Jurgan Bartonico, Clyde Lumantas, Aljon Dave Bulyas, si Adonis Cabural og si Rusi Ann Bularon. So agyon mo kalimot to click like and share og subscribe sa among YouTube channel para updated mo pirme sa mga wakwak o umbot lang kaog na human na bago ron eh. So agyon mo kalimot. Goodbye mga bugok!